May igsoon sultian ko kamo. Daghan ang mga Christians nga Christian kunuhay ha pero dili god. Maghimo sila milagro gamit ang ngalan ni Jesus. Naay nasudlag yawa diha. Moingon sila nga in the name of Jesus, yawa gawas anang lawasa. Mugawas gid ang yawa anang lawasa. Because the name of Jesus Christ is powerful. Nagawas ang yawa, nahadlok ang yawa. Pero ang gapagawa sa yawa dili pod luwas. Nagamit lang siya nga mouthpiece para isulti ang ngalan ni Jesus, pero siya mismo dili siya luwas. Ngano? Kaysa tago siya ang kinabuhi mga igsuon, daotan siya. Ba niya maayo pero yang kasing-kasing napuno sa pagkadaotan wala na munga sa bunga nga gipangayo ni Jesus. Unta nasabtan niyo mga igsuon ang ako ang gisulti. Kinahanglan gyud mamunga ka sa bunga nga gusto ni Kristo Jesus. Kinahanglan gyud ngano? Mao kana ang ebidensya nga ikaw tinuod nga luwas na. Kung tinuod ka nga gatuo sa Ginoo, mamunga gyud ka sa mga bunga. Unsa man nga bunga ang giingon ni Kristo pastor? Ingon pa sa Galacia 5:22 ug 23, but the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering.